Good morning din mga ka-Joy Boy. Itong bato ron kay itong baboy niya, itong manok. Atong baka kay ato ang hinabdan ba kay basig na lambod. Okay, ganina sabi ko ni mata niya, sayom ko ng laos baboy. Alas 4, alas 5 ni mata nako. So alas 5 ng laos baboy, alas 5 kapin kay akong ad kay naara man na siya ko angod. Naare suga ba akong gilogan nga baka sa ko sang gibalhin panahon mga ka-Joy Boy kay dagong mga ka-Joy Boy atos nga ni hugasan ng motor kay hugaman kahapon ko karga mo ko tag napir kargahan ko napir ba niya nanguha tag napir dito lang ko dito sa bunok panahon mga ka-Joy Boy kay dagong ang langit murag uwan, murag dili ba manamatay panlawod sa tuang manok ato na lang ni silang tanawon okay ra ba at mga manok ato mga manok ka Joy Boy mana na natog lawog ganina gilawog ka na kanina talisayon mga Joy Boy talisayon tulog talisayon nga usa ka bunguton nga bayi ay itong usa ka manok mga ka-Joy Boy ito winner na to ba mga ka-Joy Boy 4 times winner ni mga ka-Joy Boy mabarda lang mga ka-Joy Boy 4 times winner last buno niya mga ka-Joy Boy sipron mga ka-Joy Boy sipron compostil lang mga ka-Joy Boy last buno niya kaupat niya buno pinalit na ako mga ka-Joy Boy ni Windil yung ko ibayaran na ako 2,500 may akong bayaran manok ka lambuhon nga manok may manok ka mga ka-Joy Boy pagbunuan niya mga ka-Joy Boy ang mga nanugal ani mayor ug mga konsehal sa lungsod mga ka-Joy Boy ako ra kita wa kasugal taon mga ka-Joy Boy aning manok ka igor gi ko ni tan-aw ana ya ka-Joy Boy tuon na tong usa ka manok pod nibuno pod nako sa sipron nibuno sa batsing nibuno dres bali-bali ako i-kondisyon ako ba nabardal lagi mga ka-Joy Boy saon malukoy yung ko mo wala lang ko tiwas mga ka-Joy Boy nabarda siya mga ka-Joy Boy pero mukaon man noon mutuka man noon siya okay raman siya po siya tuka pero sagdi na malala ba na king yan tilong ka-Joy Boy may na lang ba makita pa na ako ba nilaban yun na ako manuka okay ka na manuka mga ka-Joy Boy killer ka ng manuka mga ka-Joy Boy pagbunuan na dugay kayo nagdaon tuon na sigurong kontra ba mamatay ng among manok matay na akong manok ba ano akong giingnan nga di ka kapatay ano gahi pa na sa pagkuno ng manok ka giingnan ako ato ba sa tuang manok po mga ka-Joy atong isus tangkal ating manok dito ba nga giandam na to sa tuang one and only ba okay muuli man siya good muuli lagi siya ina-out lang ko nga muuli siya wala na ako ikauban na po dari ba tuhod ikauban dili ko mag-inusara para mga ka-Joy Boy akong manok mga ka-Joy Boy kasi paduoy yun lang lagan mga ka-Joy mag-ilog sila mga ka-Joy Boy mag-ilog sila mga ka-Joy tuwa sila katagan sila glawag mga ka-Joy Boy ba bantrip ni mga ka-Joy Boy 5 to 6 kilos ni mga ka-Joy Boy ang kining usa yung usa 6 kilos ang usa 5 kilos 6 kilos 5 kilos mutubo pa ni mga ka-Joy Boy mudako pa ni ang klase manok kay laki ba ni gud ibilin ako ba para ako adyong padagkoon ba ako lagi nang gitagana sa muuli akong one and only ba mingaw na ko niya gusto na po siya muuli kay mingaw na siya siyang mga anak po nanay mingaw siya siyang nanay so ano yung paano na ka-Joy Boy at ano siyang siradan kay
Wam ni nako sila di ganina gud kay magtuka sila pa maklaro kay ngit-ngit tungod nako sila gipakaon. Busog na kay mga kajuboy oh. Busog na. Atong baboy mga kajuboy human na sa ni kaon. Para atong baboy mga kajuboy. Ampo ang tani mga kajuboy nga namiga na ni siya karong buwan. Pero nakaliwat na taan niya. Nakaliwat na ta ba? Ang tatong tagaan ta grasya niya mga kajuboy. Tagaan ta grasya na niya ba? Laban na ni nato. Tagaan tong tubig kay mag-iuhaw man siya gud. Inom siya mga kajuboy oh. Mo man ako glawg ana, ganina ako naglawg ana mga alas 5 kapin. Naglawg na ko ana sa iyong gugod ni mata. Baboy. Dik. Muna itong baboy mga kajuboy. Anayon nun ako mga kajuboy. Bawas na kajuboy. Tuon sa nato itong baka. Tanaw na itong baka. Dilion na nato, waba na lang po itong baka. Ako mo ibalhin og butang, dito man tatagi butang sa tubangan. Ya, ibalhin ako og butang. Adres may bakante mga kajuboy. Anak ko diri gibutang akong baka. Adi. Kuning body mga kajuboy. Ada sa Pirmidris pa yan. Gwardiya na ako ni gwardiya. Tara dia tong baka mga kajuboy. Ya dire. Anaw na to kay unya tagaan tri napir unya. Sib-sib nato siya kay para di sad mahurot dayon atong napir ba atong daki. Bukat kayo na. Kayo kitaguwa sa atong napir. Atong baka. Wala itong baka mga kajuboy. Kapanibisip pa siya diha. Unya, tagaan tang napir unya. Sige mga kajuboy. Good morning tanan. God bless. Follow, like, share niya. Click notification bell. Check notification bell. Dayon, subscribe ha. Share. Subscribe, share, check notification bell. Follow po ko sa akong reels mga kajuboy. Duhan na akong YouTube account mga kajuboy. Si G7 Kabahog og Juiboy. Then duha ka apostrophe. Good morning. God bless all. Thank you. Sige mga kajuboy.